Na naman ha, pera na naman kayo. Pera na mga pag-usapan. Yum, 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 yum. Hello. Hello, baby. Ayo, ribbon, ribbon. Abadubudubudubudu. Ubudubudubudubudu. Abadubudubudubudu. Sa kuan monasteryo. Kumbinto.
Igsoon. Nakaigsoon dira. Nya ano nang limos mo ka dire? Wala mo kung kanino, kung magayo ako. Mangayo ka. Anong Para sa bugas ba? para bugas sige sige kanang ampo lang ta perme good. Ampo lang ta kay naman kita grasya. Ilan mo kay Igsoon? Kinsa may nanrabaho ninyo? Wala. Uy, asa man mong pangkaon? Wala doon. Kinsa may mo gasto sa inyong mga pangadlaw-adlaw? May nang Isa yung pangalan? Richard. May nang makonekte ka sa media. Tawag mo kanino. Lagi na kay number. Wala man kay number. Ang number ito mo lang inday. Oh na ibig.
Nong, sikuan ka nong no. Richard ko tong dire ba, ikaw to nagkuan sa akong ligid. Nay gida akong kuan ba ate niya daghan man, wa pa ni mahilabtan. So inko na kunaon na ko hatag ko ni dire para malipang Ginoo nato ba. Kuan siya nong within kanang one day kanon ni siya dayon ron. Bro, hatag na nimos mga kuan, mga kabanay kay daghan man kanang ayos pa kay ba kay kuan manggod kanang
Loy, nindutan ay money, good permesa. I mean, di mo siya super nindot kay mag-away-away ang family, kinihaay, mag-backstabbing, killing, pero nanang good sa siya di perks ba? Nanang good kay perks. Kitty. Cake. Ayan, ibaw nun.